So, balas so kapamamakinag sa so managod tanong mapya naraksa kaunutan tanong kan tanong turo wallah subhanahu wa ta'ala dan na muqaddar tanong yang kaya laki ni pagarini Islam si Al-Alim Abdul Basit Salim sa piala na kakaniman to falyatafaddal asiyadatuhu maskura wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعد وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayrong nasa manayan na mapakabulim tano akatero tano ka wisyo di tano di makapsisina buta. Oged na di kuran nakatano mapya. Owa. Rile ako niyo na kung mag-anniversary kano mag-induction kano, magtaka, dakoro maka-attain, kagya adna kesong anak na mga importante. Diyan kaya kaadna siyang kaya seminar tanong Imbihar Islamic Seminar Women's Amil Bahar. Ay maano niyan ng kaya Amil Bahar Islamic Seminar Women's na diyan kaya kapaguluan niro ng kaya wataiyo, laki niyo, pagaritan. Diyan kaya siya kanya panuro, panganintak, wala abon ng papagumanumanan, wala somorian. Aguso karumanian, mga wataiyan, mga pagarinian, mga babayin na sampur na ko mga luksyan. Kaliyop pa na ko supportairan na ibabagiran na wakafang kay a function hall. Sahara Function Hall, umandatari a seminar. Apia pa ni magapinon sa 20-30 gibu, nagira amyo mas oras sa datarea na tumunira na badong pagkabalo ya seminar. Oras yun. Pakambarakat na kanwagi wala panurog sa mga pamilya nga lang-lang. Nagudiyan kaya area ka na bird, yan kasi Alim Zainuddin di Sukor. Ayamalana sa kanwa mga Fatima. Apiap man libre ang ka-functional, nasusuporta na nga pagaritano, naudo buha di kanong kauma, kaya buha ko masinalami saan, o di na bangko na kawaan. At yan tayo pangusyatan namin, di bunga bangko. Nanamagalan kami na tiga na ba pumulungan na mga ulama na naka-isam na mga ipikian. Uy, di limu Allah balasangkan wala mga Fatima. Panganing ko wala adiyang kaya akapagkalimu-limu diyo na diyan nakikalimu-limu diyo nakapakasuli ko surga lang namin ani. Arag su mga pamilya tanong. Uy, pasukamata ni ron na kanaabas siguradua so isa ka pamilya si ekodunia na bamita tarus na sisiran matitimu sa alungan na mori isa ka pamilya. Kaad na isa ka pamilya ko dunia guni na matitimu siran na kepakaya aya buamya timurong ko surga na dua-dua kata talo-talo kataw na syukadak lanu na lang minilamag ko na jahannam. Masya Allah. Yafsilu bainakum yawmal qiyamah man kanu yakhtalifun. Sa alungan na mawri ti wala, napakapmalabdang kan wala. Pakapmalabdang ano niyan. Oy, nasa dun sa miyang nguno tanong ko Allah, na dito ipagisay sa ansiran wala ko surga. Adun ko na matatago ko puro-puro langit ay kapitulapi sa langit. Galapas sa pansyo kapitulapi sa langit. Na ay ako nangaranian na Darul Bayda. Darul Bayda. Ayaman na dar na ingd.
bayda na maputi. Na inubituan sa ingda maputi kaumani kailain kaun na pagkanama kaun kailain ka sa mga lamis ano na langon maputi, mga ladya, mga lapat, mga aladin, mga tabak, mga kende, taman sa baso, lango na barandi asay, matatago siyang kuto adarpa, adarul bayda na langon aya kolorya na maputi. Nasambida pen nama poti maputi apakal malama kaun sumia kaputi-puti ap kebubi anak ka kenapa dia ka maputi akid dekat ko mga walay tanwa upuda na miaterona amay len kan na ba pagapi ginawa nga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun aya pagkatagur kan nakalaka kagina miaterona waya na diyong koto abitero adarul bayda na ingda mga puputi oy na adna mga taon na rog ketimo-timo sulango na niyaw apaka sorga. Siko di pa nakibatad no Allah kukukumanian. Di niya pa nakapuni kukukumanian na anong anak yama. Di niya pa nakapalakay ko sorga. Uway, nasulango lang na paka sorga aniyawa. Naro siya ng papakitimo-timo Allah sa ngutadarul bayda. Sa di saan na pamilya niyan, amiyawapat. Apaka sorga no Allah, naroon matatagusyon niyawan yan. Sangot darul bayda. Oy, na ay ako na pasuwaan ni Raro sa darul bayda. Oy, na matitimo-timo si Raro na ay kawatan ni Rako surga na mawatan na pagkabuwiran sa kamuta surga. Na yakabiluna kama yakabalun fi basharid dunya. Na ay ako na susuwaan ni Raro sangkot darul bayda. Na disirado di makamba barat mo, disirado di makatutuna sa ayakon na dirado di kapakatutuna na dataro dira di kapakatutuna sa dunia. Inaw na dira mo di pamagisto ni anso guwen niya matatago siya ko dunia. Masya Allah, pangirawa daan ni pamakay barat, mga ibarat tayo, nabadi di ni teruna, mga ibarat tayo, ay dudaan ni pagkato siya na kayo na ko datapan mamatay, uman alunga na salata ko o emana schedule na uman saula na dua ka salata naruta di makapagubay sa bangko sa seminaran sa Sahara function hall mga dipketo siya yung maanan niya na nakukuha ni surat akong kaun amya kaumako mga dipketo siya guni na pililipanakan sa dulasi Allahu Akbar na iman to nakatiasitap man na matitimo sangka adarul bayda. Masya Allah, nakapia-pia di pag-istorya na. Igira tatagin na pa na, namatang wala, nakabiya ka na, di ka na makanawa. Kaba-kabu miya skili karo mga mama na miya tingos ka, miya putol. Miya putol, so tatagin na pa na ka, nakaudaw kong akuan na, miya putol. Kaya sukara nga, makakakrikad. O, pamana, nabaya sa lakakri, importante na, sa lakakri. Wah, kami na sa lakawa piyami kiri uman. Na, ayaw maana niya mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala, na igira ko na anamin ibaguro amiyatay, pamana anamiyatay man to. Oy, na umakasurga, na inauna pamakamranaw, kaya mabuhay masusuan na sa mga maranaw na isisibelang maranaw. Allahu Akbar, na anamayli, ay tangan na pagkamapman na miya ko, kita pera katano, maranaw kon. Wanda na natag, kasi sa Marawi. Kaada sa Marawi. Oy, api ito na yung abtutan o. Importante na kanabas kapasi. Oy, na ayaw maana niya na, rosa lilod, rosa gimba, rosa sadog, rosa baryo naga. Ano? Ataga ko man na baryo naga. Ilay na kung nakabadi na sa siringan na kana. Na sungan niyan ko na pangingisyan yan. Wayakabirona an. Na di na ni pangingisyan. Adam, ya kilala ka, nakadiya yaso, ina ko madako pa namatay na miya kandiya ko kaya miya katibaw ako ron. Ina ko da ko matay na pagaw tako ko wala niya nga sili ka na kanaya. Napangisyan niya ngun, gare, da ni. Mga ibarat ya, anto na imasuswa o mga pamilya kan. Naukuhan sa balita. Masya Allah, anto na imasuswa o karuma ka nababay. Kasakaman na karumakan na sa kan sumama amiyate na so karumakan na bubig mga tanan nagaganatanan. Anto di masuswairan.
Sunso kaya da kapan mada na di ba si karomanga ada kapan mada na di maniminar na so kaya wapat ka na piyaka sagumput yaman suka paniminar piyaka lalay suka seminar banyan pimbi so mga matayo na una di kuning makando pa ya pagkababaya di ti emi alu ya sururul amwat apia sumia matay na igira amia nagiran subalitay ran ko mga pamilyeran amia makapia pia igalabak na pagkasabapan afka excited siran. Inauso karomang kana, umandin na kana kada sa walay. Kadi magabayan, nagsun ko mga seminar na sa mga matayo na piya ka pa mga diiyan, piya manoriliyan, piya ka pa nga na diyan. Nauna pagkabaya, napapakagirawa, inu ako si bersama kadadaya, adia kani pamimikiran na inu ako siya pagkadaya, na adong pa na pagkiyumarakan, abia baka piya-piya, na dito kung subada sa galabaki karomanian, na dito sugal na baka bada sa galabaki emanan ng mga watayan. Miya kapia-piyaw, paman narodi pa katutu na sunya wa. Na ayaw pa ba mapena na palakaan wala sa surga. Naigirap man na sala ka miya panutulo miya tay. Nawan to ni masuso mga wataakan. Ang mga mama alima kataw. Natigyan na langon naman na bagila ka. Ana miya tay tanong. Suwesaw naigira ada makapalop na di maguwala. Masya Allah, ugin na ayat tiruun na karkanu. Ubani ukwana agiyamiyatay sudat wa ama udina ba ina anamini baba kena wata atelaka na asara adon sugu ni amaya ng koto akala lalo nga na marata asara da sugu ini inaya ng koto mungkarat mga gadabak apya makasisingay mga fahisha mga gadabak ay na apyatiyal kabinan kadunia na mindarwa ka pang komindarwa ka na la taziru waziratu wizra ukhra na di mapendusaw tau sudusaw salakaurong asara kada mong sugon pamana guan ya wiya kena watakulay panambayang kadikadiya ko di manambayang ay naka amaka ay watakulay na pamuasaka ay miya mukasaka ura kasaka taskilan at sakasiron suwallah kadiyat ka na kabay ang kaagalabag kaamarata. Nayama na nila miya pukas kaw. Apiyaan to na galabag kawata kakamada kapang ko dunia. Insyaallah. Dadi na bang ko dusa ko Allah. Asada dang ko nakaswat na dang nakababayan. Ayaw stop man tabi na meling kaswata dinderawa ka. Paman tela ka. May lingkang panswata kadisyayaw, nasa ka pa ni miyababya ka, kuminwa ka pa sa lato-lato, kay nip music ka. At higan na, sayo ka, nakakatya sumiyo ka, umatay so tawad, taruto na miya kabaga ka sa palalato. Prile ako ni, o di na sininanda ka swata ka sa kasuruyan, nanto na manuli ini balitaan. Pumalita ka man, katano po pagkabalitaan. Allahu Akbar namin ito ro kakwata akang kotokwan na away paman na piyamada ka pa dunia na pagkakasapari kaon. Masya Allah. Na di mangarik no Allah. Na, orian yan. Igira ko na ayamin isyon. Ay, Anthony masuswa o wata aka so kakaon o di na suwarero so lookon. Na makagilo ko na kutamin itapikiran namin yata pamakamran o tumranaw. At tigyan na simang ko kewa patkan na daw makapiraragun at manamiyate na so kakawata ka di na suwarero. Na maka ngagang ako na di makapamimikiran. Tigi na suka kakwata ka na miyatay. O di na suwari kwata ka na miyatay. O di na sekaroma ka na miyatay suwamairan. Panitakan abad kebebeda mga umur pamilya tanong. Na tigi na way. So paman nakakawata ka no di na ariawata ka na miyatay. Way. Na tigi na inuwa da sisang kaya adar pa akesungan ka. Iyan adar pa tanong. Natingin na mabanugan ka. Na materon mabanog. Na papananaluan niya. Ay do, watakulay. Pamakasyangaran niya na bals niyan. Watakulay, di akan siya kadibabanogan. Sa kansina aka, sa kansya maangka. Anda kay ni mariribon. Na amay kaden yan lumaton. Na den yan na maylay. Na menduduk ko mga padiyan, na ayamala, na sugo panggiramin ni Tami. Tinagari, da siya maylay. Naunap ke rata ko na ginawa niyan, na tugo mga padiyan na mitata, pero alangon mabumya matay, at tingin na daan ni pamakabay, daanay, sebarakadan, kaino kasi pandamaylay,
inong kasih pendamai laika kanabatan pada sang kadarapa fa ummuhu hawiya inoda sifat kasih mata tagu kunaraka. Allahu Akbar. Ay maknanya na ukun matagu sa mga tao na inong karo pa na madamay siya karo mangka udi na mga wataaka mga pagaring ka mga luks ka kasi siya na matatago ko naraka hawiya. Na sumabos sa mga tao pamakanaraka na langon siya na lima ka pamagilaya. Na ino pa na mailing ka kung naraka kung mga pamilyang kakalangon matatago ko surga. Na ako no makasurga ka na inong ka pa na mailay si kung surga sa mga katawan na mga pamilyang ka mga tunganin ka kaaya maana niya na si siya na matatago si ikaw naraka jahannam. Di ipapanganin tanong ko Allah ya Allah na ubah kong kapakasulda na timo-timo kaming kaago sa mga pamilya kan ko surga. Ilang manigira apa na haji ka under ni kang ganat ka na pagkapikir ka sa mga wataaka. Oy, o di na siya karamang ka, mga wataaka. Mibilang ataw ka no, pipiya-piya ka no. Oy, kampun na haji ako na dito na sasaw lang pa ng kating karo na umanang pa na mapita na makatulupulo ka no pa na makamibideo ko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mula balong aman ng gada-gada, amay kaya maanan yan, ng ganata na kaso pamilyang ka, amada ka ko dunia. Datarang ko to, ada na kiyasungan na ka na dapat matay na inaw na muuntog. Na di mangin syarat. Na di yung utak kapasa di entero na patay, bagiga na patay. Na penggirawa sa kano mga mata akan na pipiya-piya kano. Na punguro kong si karo man yan, na pesa kami na papakaguro kako. Sa kakira na mauyag kay manto, ada na tamo kakirang kaduluwagan ka. Na diyan ka mga ring kada mga kawiyagan niya na kinapag-uyagan nga sila na kiyaw. Masya Allah matangala ka. Di ako na makaptero na papakaguro ka ko din. Ina umiiyan, tingnan kaya mama, apya pa napakipangaruma ka, no baka makipangaruma. Na asyara ading kakalipatan ng kaya mga watata. Oh! Nakoto ada khimati nabi niga na syumyabut la ilaha illallah namnya din sunyawanian dia bersang kay apupetay na datarop kentoke na ginawa niya nakapetay niyan dia kapetay madakhala khataw na kanu napupetay oy na pamana miya kay sadia matay nami pakasurgan wallah inami namya mi sita ko kagi ko ano kakara kami babay oy si sawato. Nakagi ko mamisita kami ron, tiga ka na inakulay. Mapipiya ginawang ka, ginaway basit. So mga wata ka basit, mapiya, tiga ka naway inakulay. Namigo, may kabagbagat. Natira ka na basit, tiga ka na inakulay, no kanan. Natinan to na bisiman to alungan. Natiga ka na alungan na ahad. Tinadapan tigil. Namiyamisita kami ron na alungan na talata. Natiga ka na mapiya ka tinaway, namauntod. Napagaring niya ng kaabukian. Ngiro na siya kagi mata sibu. Napupulot niya. Na daabangale na malong bukagi kaariwaraan na pangikot niya sa malong niya. Tigira ka na basit. Anto na man to alungan na tigira na salatay na tigira na kiyatamanan. Niya matigil so umurak ng tigil. Tigira na di nga na diterwa kapakal dun wala umur kay na matas niya umurakan din insyaAllah. Tigira na matataling umadin. Nami agabi, namapipiya ginawa niyan. Moto kadi kami di mamagistorya. Nakagi ako makabalik kami magabi. Agi di takataw no bat. Di mo tadi na litero na di nakatatano doon. O nakagi ako makipos kami na magabi na minitawag kami ya. Minigasyo na akan. Inaami na miya gumina daw siya na miyada din. Masya Allah, Masya Allah. Na malong kamang geda-geda akapupugudas ka ko pamilyang ka. At tama sa taman na din ka din makapumbalingan na kawing nga ka. Sa taman, may ablag ako mga pamilyang ka. Na di mga urip ng Allah, mga Fatima. Apya po nanto na Yeshua, kay nawan tanong ang kay dunia, nawan tanong sa mga pamilya, tanong, ay importante na miya pa siya kaso para ko alungan na kamawri. Na sa mga pamilyang ka, na minibaga ka alang siya ng tiro Allah. Na apya po na turo Allah, na ipupunganin ka siya ng turun siya ng Allah. Masya Allah. Ay pagaluin tanong na diyan kaya abituan no Islam al-mar'a al-muslima ma'a ijtima'iha.
So kung suba iya Muslim, bibiyat niyan pia ginawa niyan. So ka-islami na matatagurun ko kababaluin niyan, kababalin niyan siyang kota Indian. Okay, anta nga Muslima, ipat niya na ginawa niya ko Indian. Oh, magpaganeron kon. Na diyan nga Muslima, ba iya Muslima, ipat niya na ginawa niya ko Indian. Kapaganeron na sipat ya, kada-kada Sabu-sap na kayong tanuro, no, insyaAllah. Na pag niya sipatang ka Muslima, asisiyap niya na ginawa niya ko Indian. Oy, na hasanatul khuluq na miya kapia-pia kuni parangay. Miya kapia-pia parangay, mapiadat. Aya makna niyan na dia amisa surah saya. Oy, patruon na aya makna niyan na ba iya Muslima miya kapia-pia parangay. Na miya aliyo nabiya kana aksanun nasa khuluqa. Aya tugu nabiya miya kapia-pia kung mga tao, nasan siya miya kapia-pia kira ni parangay. Sabi sa mapia kira ni parangay na ayak kira miya kapia-pia. Kenapa ayam miya kapia-pia kira? Tabi na sa miya katay-tay di kira, na piya ka pa namatay, na miya ka marata kay parangay. O inusok ba siya o mga English, mga Amerikano, the beauty is nothing. Dito so mga piya suwata, nakatawa nila no. The beauty is nothing. So katay na pagkada. But the character good is the best. Paman na sokon so parang ya mapia na aya daw na niyan. Ugin na tumok mana miya katay-tay da ka, agu miya kapia-pia kay parangay. O ha, dip man mapia ba? Mapia tay parangay, na da pagalungan sa matata, da panangirong ta, da panakiray ta, da panamodulata, na miya da kasataw. Oy, da panabarha magilay. Oya waya, grabe. O, tayo man na niyan. Ugin na langon na manusya na langon matay. Na, mga rip Allah. Aya ko nakapia utawa ba iya Muslima amya kapia pi parangay. Na tugon na ba, innal abda la yudriku bi husnil khuluqu darajat as-sa'im al-qa'im. Rawahu Tirmizi. Mataan na tugon na ba syuri pun wallah. Amya kapia pia iparangay. Na datarbu udi puasa ko kada daw. Datar ka kombu udi puasa ko kada daw sa sunna apuasa. Nagudatar kabu udi manambayang sa sunna ko kagagawi. Oto sokon sobae dato amapi parangay na ayatim bangyan na dataru di kadi puasa ko kada daw. Oy na dataru di kadi manambayang sa tahajud ko kagagawi. Matanong ya kada lab si bala nga kape parangay tabi na apiap man patatahajud ka na papupuasa ka man rakon utang ka tabi kan mga patimo ay nga butotol kan so sharing anak ka anami buguru na makarurong kad na mga ta de millennium man aawidan niya na punsaji anti miya kaordir man na sa online no. Namia kapandug na meling di si miniur diri nang kay abudakihan amia katwa ni buntal nadi pa surga ang kontrata miya karatarate parangay Masya Allah kailangan na miya kapia-pia kay parangay oy miya kapia na aya puno ba kadi manambeng sa sunna ko kagagawin na aya puno ba emanan yan na digadi mamasa ko daw na miya kapia-pia ka ni parangay Allahu akbar. Igira manarya mapi parang isoto na matangwa na kadiga kelipatan no padaka. Kate gira mapia kay parang detari pama. Na makalepas seminar so padaka mapi ka parang na mi isisya kan ini ani sida ini. Kami berasal sa purpose kay schedule ni manto. Ay do no to mga de do babu mi seminar. Agi mi inlab ka ko parang ini na mapia. Na pado ba nga dani mi kadua ka seminar na din mako masida ni to. So bitadi mi pagube. Ay do no mi Manila na bendero mga limaulan na bumbaling. Ay do no to. Itu panganinta ko wala maling bu mapikiran na makabaling mi kapya pe parangay. Idu mi kapya pe yadat. Na makaw maka mi ka seminar kana. Adu dani. Andai kaya pa kau maka kaya nasang ka. Matang wala ka kekuah ka dito ini bukan pelalawan ini kasado bunga kan. Agip kepikiran suadat kami kapia-pia. Nagira at tabi-tabi kan kena bas kan neno ka banap betuan nasan. Nama tang wala kay gira amarata ya dat. Dan lakaw kena kisah 10 orang. Kami ada ko diuniki pangminaan.
Ano rin so, siringan tanong siya, tila ka. Di Manila, ay di timing. At ang ala, panganita wala di Malay. Na makauma pa na dabong pagmina. Miya ka makisya kini. Tiga ka na baro teningus siya. Naskap ni di manguna mamasya. Kade, haja. Kade, dani. Miya ka umakumanari. Miya ka nakapunja Manila. Miya ka pito na gunakuro. Nabudin. Aba ka ni pagisyo. Pia kaya sa pipulo. Pia kaya da barakapunsin. Naskap ni di manguna. Nada pa na barakapunsin. Na ilayaw tawan tunay sabab na sabab sa maratay parangay. Insya Allah. Na, mga ripno Allah. Tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya abada, ala adulluka ala khaslataynahuma ahaqqun ala dabr wa atkal fil mizan min ghayriha. Qala bala ya Rasulullah. Qala alayka bihusn al-khuluq wa tul as-samt. فوالذي نفسي بيده ما تتجمل الخلائق بمثلها. تقول النبي صلى الله عليه وسلم يا أبدا هي أبدا بخش كابون قدنا وشدوا أميا ما كابيا بيا ميا ما كابيا بيا أوي أشكانيا نا إكبابا والله na miya ka depan ko timbangan pagkapanuian so timbangan sa anungan akiyama na tugu adidara ya Rasulullah umbis panutulang karah kananan na tiya na pakapiapi ang kasoparangain ka pakapiapi ang kasoparangain ka pagkapanuian so dua at timbangan sa anungan na mauri. Masya Allah nagupakatasangka pakalenduang kasosamta Diyan kota kata tahimik ka pamana udah mapero kama pena gumagana ka dataman sa lawas sa pamana tahimik ka oya madakal mana tabiyate amana na keling ka aditero mapasangi ka tero api ada balinya na mebrak din ada pernah paparunian ka baka kukuir na liman yan dan ya dan ya dia nakata tahimik yan kailangan na mapiyak kay parang na tahimik napman na banga su na bada taro estatwa Asobra ka sa tiyan jangan abang ko ukha. Api antay pagisir kan ako makapor kan ada ni. Andap man ni kasunga ko sungan tano. Oy. Nabagan di pagamang atigang so mga bata ka. Ato ni man tay kabiyagan ka. Napiya ka betokan yan bud. O te man niyan. Na ayak ko na mapi aparangay. Pagapyan ka sa parangay ka. Napakalunduon na kasuka sa silent ka. Tahimik ka. Awal, kenapa? Mana apa mah kapan natama sa kalalakawan na mibita na ka? Kenapa man ba lalakaw ka na susuan ka sa patwa? Adi na ni kikiling-kiling tabi tama ka sa go na ba dito ha? Na dito mga ripnoma. Na. Aya ko na ikadua aba iya muslima amya kapiapi di dabitang ko din. Apa ka surga? Na ikadua aulaulan niya na sadika ay mana sadika na pate isabai nau di mataw mamagakal di mataw durat nau petuman sa pasad ba iya di pemagakal api apan so karumannya na di nang pemagakalan api apan so mga waten na di nang pemagakalan madakalaman na tininuri ang mga watak ini langon na tela ka langon tagakal anini miya manwa na ilang katabiya kabenda tagakal siya na tagakal siya na iyan kabasta aswata ka na pagpamagakalan na ka, napakalan na tagakan. Masya Allah. Ibarat yan, aswata ka, ibarat yan. Nasunga sa saya, seminar ka. O di na amanan na sunga sa iligan. Na minikabadrakap man ng awata ka bagwa mama. Oay. At ikaw mi, anda katung. Kasa iligan. Ome, onota. Adi ka na pagunot. Onota. Dapdakan sa walay, onota. Kadikadong pagunot. Naino kay kuha ka sa tera-tera ka. Na dapat nagkikuha ka sa tera-tera ka. Ano ba nga pamagag? Na, di ako nota. Tera-tera ka. Uway! Na lumiyan ako ka. Sumiyong nga siligan. Nakuha na ka sa tera-tera ka. Importante na ka mapagag ka. Nakuha ka sa tera-tera ka na api abuwi mes kwa tera-tera ka na detar ka lang ka ba minilan. Importante na tera ka. Nateri na patra. Nami ako maka, bubulusan na ka. Nami inala ko kawatangan na sumising nga. Ume, katong ay digong uway, nandat na sa tala-talakakan. Lagi mo na ka, unang talak-talak, detar ka lang ang mineral. Kate, nging.
At iwatang me ay tweeto. Ay tweeto me. Importante na ay tweet watrak. Baka makapamagakan. Adi sa diyan ko tatabi at makasang ibuha na di kan pagunot kayo kumakan sa tara-tara na tala-tala ka. Uy! Nami ako makabusay ligon. Nami ako makanadebuin ni kong natara-tara ka iyan. Naomi. Daw no telegon na akakwabot talaga na. Da! At yun ako makakuha sa budin ka daw king ko ano natala-tala ka pa nami ak tayo sa ka. Mabubta suwa ni watak na. Ame, au paulo na. Amalakakan na. Na pero man sunga sa itiga na bakanya pa kano matanga na magunutan din. Di ka pagunot kay ko mga sa tatarakan. Abukeg. Apya kiswata ka na kaya din ka sa trust. Masyala, niya po na ba susala ka? Hindi ka sirigan ng mga watakan na sa pansusala ko ka. Na kailangan na basta awadtaan na patiis ka wata. Patiis ka amanan nina. Ina, taman sa wata ka na ayamanan nina patiis. Masya Allah. Ikadua, ayako na ayamanan niya na katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam o kapya patiis, di ka pamagakal. Na inna sidqa yahdi ilal bir. وإن البر يهدي إلى الجنة. تقول نبي بتئش خانو قامت أنا تقول نبي الشقا بتئش نا أيامي تطلعي أنا ما فيها ما قوم كيسا ما فيها بس تأبات إسكانا كباكي أيام kabu kapitan kepakai anak anggelebek anak dagangan nabi uka ni rekan syapurut sekali matau saya sekapan ni kasir na sekapan ni dipesa ini sana kerekan dengan tindakan nanay no kapakala anak ang sosokay ka uya genakan saka oi agi sabab saka tahun ni namanya pati saka na gira kena bepati sopama hitung na kananganan ito ni amado melanganun ketara dia ngota miya kay sa tiga ngota penutul nak ngota ginawa kan alim. Mga tungan niya, matang ko Allah ka, gumagana ba karakan tingin? Magumagana ba karakan tingin na taga magindinaw? O kagi ko alay niya na Allahu Akbar lang tailsa. Miya makapepe sa lasita. Adong panapala screen niya na miya katewa. Asal kaun, aray! Saka na bantay wallah. Kenapa kena tiru kagi ba kampukal biang utakar makan? Apa ya kayak din na kayak malbetul na niku dada butian. Masya Allah. Nah, ayama ananian tabi isaw to apa kailan si amananian nakapapatiis. Ha? Aduman mabuo be tabi ta di kapa manekuno ko ba siya karuman yan mama. Tabi mabunga karuman yan namanya delu. Abugan yang saya kunya sabda kaya na 500 online. Amin yung masaji ante. Napakauriam sa sinta katatan. Betapat ito manimu na bugan ba kakakuha ko. Pama na bugan ba kakakuha ni karo mga. Amya katulong na dito na bugan nakasakay bandri. Ay kunyam sabda ka kaparan mabiyam mapiakap kay diyan kaw. Ngay pati ko sa pay bandri nakauriam sa sinta katatan. Yan ka. Allahu Akbar makakuha si karo manin amin betul penatian niyan. Sa kana kinigir amya naga kananto ni kidiyang kauman. Ikuha kan sabda ka. Harina penuh bebulawan. Nanti kan oke. Bedok oke. Karawang nanan. Kami kasih karo mga bobe di peka kena sa kamu bo. Ale malapi sa kamu be na di kaptero ang atanan na bobe. Adi kana mga taw sa sabalan. Ako dia mga bobe. Dipila kan na basahan. La ilaha illallah. Nah. Ayam ano niya na sukapet istugo nabi. Na ayami tuturo iyan na mapia. Wa innal bir na sukun sa mapia na ayami tuturo iyan na sa sorga. Sukun sa sorga. O puna makada-kada ka na galabak ka amapia. Aya karamigan ko galabak ka na mapia na aya kaya kituro iyan na sa sorga. Roka pa ka antap. Masya Allah. Ikatalo ulaw-ula ang kaya ababay. Mapia iparangay babay a muslima. Amapi dedebiatan ko ingredient na ikatlo ulaw-ulan yan. Na la tashhadu zor na di pesyeksi sa
kapamra. Matang wala kadum na kataon na mikukum sira na udi ngota mama na piyama kau nutang ngota kontrenia na pengani ya salopa. Na aya pia kau no tena teni mo timo na lango na buke ke babai. Allah. Patakataw na lango tarmi mo dulu. Abi mama kapang ba sa terongiran. Agi asar bu anak kabagi. Allahu akbar, Allahu akbar. Biya ko tanong uta pimurkaan wallah sitaw ako minwa sa suborno. Nagusimia magay sa suborno. Paduman to, abi ang uta ko minwa ka sa suborno. Amisiksi ka sa ribat. Oy, kasarama kakwa ka. Na kailangan basta kaya sa kaabaya muslima. Na apiasin siya maaka, na apiasin siya naaka, na apiasin siya karuman ka, na bata ka, na amay kapungan niya, na di kapakay mga seksiya na ayamanan yan, na banga pa kung tula mariribas kanyan. Masya Allah, di na nigba ya muslima. Oy, adi pa seksi syariban. Nakatawa niyo? Ayah khatir wallah sa Quran. وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَغُوا مَرُّوا كِرَامًا. Ayah ko na ulaw lang ka mga oripin wallah. Ama saling gagaw, ama kalimuon na di siram saksi sa benaron. Di siram saksi. Basta oripin wallah. Naguigir asya gadaniran sa mga galabak ka ilang daabalinian na pupagawaan niran sa kaawaa mabetad. Ini, paman namanya sifat ka di mamagantang ay dua kataon na tialawang kairan nga pagkapadengaran na. Aduh, yung bisa istorya ni. Aduh, ini genekin ni mana nga mata malah kada amia promuta batalian taan. Na genekin ni mana gusto na bunyi genekin pagawa ang sakano. Ato mama dilibila ka nga dagang anak na mga reksyon nagu mga losyon. Kada abar kanu kekwa na mi alab kasiran kaya sa para nakasiran mi alab ka ginawa nga daga mapadukoy amanan niya na dinggal sa marata. Adi siya mi alang adi siya ni magistorya sa marata natingnan na napakapada ko ni ron. Matang wala kadina na dili tero na bisto ka na ngatawa na ka na. Na mi atalokan ho. Oh ha na ikhatlo ikapat. Mi katata siya. Nano sa magagatan runo insyaallah. Ayah muslima aba ang mapya pengdian na nasiha. Ayah ko na aptero na ba iya nasiha na una mapasang ikapanguyat pupenguyatan yang sopadian. Na umailin yang sopadian na miya suwata abal-abal. Miya suwata tiuban na pupenguyatan yan. Da ni si barakadeng kante di pagkasagasang kay ada taranan. Kaya ang kasakaromat na sakan mabu na miya kapira dagun na kaya di sama ko mga wataakan. Na miya sabara kamu. Daane, pupuni minarakaban ng daane. Bakadong pakala sa parat yang kaku Allah. Kaapia pa na makuwang kaasadu. Na makuwang ka pa na Marawi. Na makuwang ka pa na Pilipinas. Na makuwang ka pa na dunia. Na pagawaan ka. Ika benar mana ya? Matang ka wallah, ka makuang ka pa na dunia, nasan siya makuang kaon, na apia susag pake ipon na pengirar kasangkot ako bang ka. O adong panangi pa nakaabulawan, nasisil ni Ranon. Tinakuan ni Ron kakanungo niya kami atay buho. Natama sa kaspuang ko, na dapat ako no sa pulwago ni man ang mga panaguwanin na bulawan no. Iman to nagyaganakan. O ha? Matang abu ni nasan siya nang ipunin na bulawan na mayaman ng mayaman. Oy, nabini sa mirup man na ayap man namin sa mi kong ipanabulawan na artificial. Na miyadap man siya artificial na anto na sulambri at tugunya nga rin. Ito ano na lambri. Oy, kabris. Tabi inukunot, saan nakalabang ang pangarata? Okay na kananan. Ayaw makna nena, inukunot top tiwi sa bris ka. O makikibiyang ipanaka. Na para di pa kailaya, kalalambrian na. O malulunggi siyang ipanaka, na di kailay. Matang kawala, kapiento ni kidi nga sa punsa la kawang ipanaka, na pagkaanong ng buho. Oy, para kabaya ka, di naman o makikibi, o na maunaw, na namoriron, nasipuang ulang-ulang. Kanto na panikilir, hindi ka pa mag-istrita. Oh, ha? Naman ang ganda-ganda. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, di mo takabasya ka na apupo na kay matay sotaw. Na matago ka, kukubang ka na ibot ka doon na berar kay parimang kutamo ka. Taman sa bulawan na ka. Na matam na kapudaw ka paron na, ando ni kapate nga, kanakibay kapikiri karumang ka, nabadi yung utwa, kusya unong, ha? Tadi mga ililay sa tao, ang manak ng mga bulaw ni karama.
Inaw na pinunang mga laki niya namya do. Siya speka pa mga bati iyan na mga laki karumang namya Timothy. Ha, nabanira ka perumbangan. Masya Allah. Kabenda pa na pamakamabali apatakaran umranaw. Akamba nakita bumeranaw, akasisiu na numeranaw. Asadin sa pepetay na para din na ubayan na may tumala aperakyan ni permangun. Matang wala ko lang na tukaw na miya gutup man. Lang na tukaw, lang na para ransom, lang na pangangarnap, nangginak mangarnap, nangginak mamanakaw. Ano sabab? Na namya digina na miyatay. Adung man na kaya miyatero, amin nilabang sa makbara. Na amin nilabang na 300,000. Alam niya, bututan. Kalutan tano. Natina sangang, may kagagawin. Narutan makatutuna sa ko ba? Sangang nga, nawid ka sabara, kasaka na sakaran. Sakage mabu na parang. At ano makalot. Kakwantang nga talunga ito sinibu amin nila bangun. Na matang wala kalukagin na siya na makatutuna ko kubom yatay. Nakalot niya sa kubang nga. Aba kaya ramna ni kala kami yatay. Pera ni kala kami yatay. Kaya rama pepikan ang tatalunga ito sinibu. Api apa na miya akong tulog. Kakamiyaw yun. Hey, tunari na nakinuwa nun. Iga ka naman nari uluwa. At waro di garaw dukne. Basa lagi pemerang napakambatuan masang taulong niyan. Na benda tabi syahada wala nandini kapiten na makaliwanag ilayang kasubang kayo pamilyang ka naong matatago ko puro ako ba niya. Dahil anong kaswin. Ino ma-action ba na kami nga to. Yo ka pa na benangian. Kada makato. Allahu akbar, Allahu akbar. Merara ka panabang na ito. Dirarakan na kailabang. Nadatar mabu mga pamilyang ka, apiad na kay kapag kababayar kay karumang kaababay, labing na labing kayo. Baka bulumalakaw na isa manutami aliyo karkanwa ba iya to ko surga, nasuba iya miya kalalalalalalalala igago ko karuman na mama. Madakal man tabi ta abubay, tabi-tabi kanwa, di kagda mo mama angota kalalabing yar ka. Skama buwa mama babaya, na di kagda mo babaya kalalabing yar ka karuman na mama. Sibu ko pagani abubungkasan nagagakasnian mo. Na baka magkuha sa milk tea. Nantonap man ni kabaya kakasaba. Oy, antonap man ni kabaya kabatarok magkuha sa pakul. O kagi ako makatuwa-tuwa si karuman na babay kapira lapis pa na apwiran. Kami siya kita pan. Kapagapapatayin pan. O pa makater na keranutan. Kadi man ang keranutan na sidi mabasa ko teram niya potol. Keranutan. Ako na may lenyan pan na bud makapepe aginoon yan. Tingnan magaan. Makapangarom ako man. Nagpapanganin niyang pangwala. Ya Allah, diyang karoma ka na miya katua. Pakapapatayin. Dia buas sama kakileputan yawan yan. Natiwayang ka. Balik ko agagaw niya sa karoman niya nababay. Inumiyalok si karoman niya nababay. Kaliyo kasi. Apya so kawaya na mama na dinang kawa na kalangon na karoman yan. Metet, ano nun? Metet, ano nun? Metet, ano nun? Metet, ano nun ang yung pakawlong ka? Di mabu makasida suma babay dito nga. Kailangan naki miya ka to si karoman ka. Papaki gud makaw nakapalab kakap kabubayan ko. Ti panog ka paron na piliw ka no igirawa sa liw. Taro karo tamang snack sa liw. Na manungap sungit na. Ay di na mabalo polo ragun. Na makaila ka na miya ka gu. Allahu akbar, Allahu akbar. Matang wala ka na siya gede. Hindi niya makasarap na siya gede na nagkarumay. Sungit niya sa babero. Gangan man. At sa babero na kung ang aawatan ako na. Kaya ka pala wiyo kasi kanimiyang ngingiri. Pagkilitan wala. Dahil po mo manak. Inutori mabuha sa midap. Kibidam tanak na buto marata. Miya ka pia-pia. Apia miya ka tuwa ka nung kangon na. Tingnan mo. Mapasag nas ka man ako. Naman. Ngalipog na ka doon. Nakatuwa-tuwa ka na. Manak naman na di kibidam mo karuman na. Kailangan na kina ay makna niya na kibidam mo man sa sugagan niya nung. Na di na siya isa amia aliw nabi. Ababay. Ataw sa suraga. Amia kanala. Igago kay karuman na mama. Bubumira pang nakiagapo niya. Naduwa rin nung kanan. Aduh. Nyate ko kami aduh nakano ko akan. Minilang bitaw na miya nakatakan ko akan. Aduh, la ilaha illallah. Naskan ni di ke Sorotabay. Aduh. Mana? Kenapa na?
Aduh, hindi nga ako nadikuha na Wait, nga sa doktor ka may infection. Kakanap na yan. Hindi ka ako nadikukuha ko Abiyan na, may ako na nakialanom. Namatang wala di ka manuman niya kay labra kay karong mga mama. Grabe. Tapi yang mabuti kita na dito ta ay de. Anak kapan magakas ay de. Matang mga bubem, ya kalbul-bul na nakapuka surga. Ketika kayo sa mga karuman niyo. Ano man naggato na kabube, tabir kanu. Ada gagawin niya sa karuman niyo na mama. Babumilamit na niya kasingap sa bubem. Kira niya singap nga katipa. Pernah niya nagkana niya kasingap ta sa katipa. Imabi karo mga mama di umur kanya kami sikap. Lagi tingin na di ka magilay, bulakado. Baka naman yung mata na di ka pagilay. Bana kabay na di magito, manumanok na ilang buriya na ay Allahu akbar kabira walhamdulillah katira. Sumatan tanong ya kami, ulit tanong niya pas. Ayako na ikalima, ulaula ang kaya ababay. Abai. Miya kalalay parati ang muslima. Oay. Iibir niya na ginawa niyang kudar pairan. Ingad yan. Na tadullo ala khair. Nauna di mamangdo sa mga pipiya. Di mamangdo sa mapiya. Di manaskil. Ano may linya na ba ini? Inukar kami di pagugup. Inukar kami di pumangpad. Kaan na seminar Amirosi sa Imbihar. Ayamaan na niya na Islamic Seminar for Women para ko mga bubay. O man na saula na makadua o man talata. Na miyakuang kaditi ka na baka kanggunan na sa mapi. Ini, kati man suwi kidi sa nga bulak. Kanabaya kidi sa nga na bulak. Dahil hindi pa mangudun na ig na mayaway kami pulang. Kati pinuwi nga sa ig. Nakanaba uman mapita na tatago na ka sa ig ka. Miyatay, kakikoy. Dapat tigil naman pito gayo. Di naman limagoy na tuwi nga sa ig. Kasi ka naman lo kung mabumiya ka suwasa ka pamulak. Miya ka suwa ko sa kami sisakan. Kaya nakuguan niya masa ka pamulak. Matangwala ka, madakala mama di makapita, di pa na makapikapi. Adi ni kapita na miya ulog sa babi ko flower yan. Nagira ko na mga kinata, hey, dako makakapi. Kadi bumati. Ano ko na mabuhay miya siya na tama siya mama na miya adik sa kapamulag. Pero matangwala ka pesa ka, nagira na sunga na, tugo ka na mga na, ubadag sunga na naban na kilang na flower na ako, no. Sudah nakataw na. Mabuhay ko na, di ko kusa pa, di ko kusa sila, kati sa flower, nakamuang. Kaya nakabayan. Matang madaka na miya di ko, nada pernah ginawa ka na mama, na di ako na di pagamugan. Niya kada-kada ka na di pagamugan ni sa kapamlawer. Sa kataw mama, naliniwan ako niya, miya misitong, tingin na alay. Na-flower ka na, dindara ka kaon. Tiga ka, di ko magpagibita. Langom na kaya kataw na na-flower, pagkakuha ko ron. Anak kaya ka na, dindara ka kaon. Unyara ka rin na, miya kalalap ni Paso. Miya niya si Bugigiro, miya kalala. At tatago niya na miya makarabura-bungi pamanawag. Nawa kanila, natinalin. Biyali nga, dagkila na ka na flower. Latest tayo. Saan mi katatago, no? Tingnan binakara ko na, kada tarop ka kilala ka na nga flower ka. Nainyo binara ka na. I don't. Ay bisa miya, badutin na flower na nunok. Ang swal. Hindi na makilala kay anunok. Tiga ka na ng kariyakin, no? Nangyayang kanin, niya kabili ba ka? Tiga ka na, wala nga di gano'n. Saan mo kakalasan? Natiga ka na kaswin na kayo ni kapadi-padi ka mo. Nono kami abadot ka. Makala ini namanya pulang ka mo. Nilabagin mo, hindi na matawala rin, hindi mata na ba nono? Agi kaya tiga ka na sa pulilin, hana lang ang napulawin. Allahu akbar kabira, walhamdulillah katira. Bayman to, pamana, anak yang masay gira ko na anak masa musimu. Anak kibaw di bao. Ina ko masa flower na matangwala ka dun na kinita. Nawinan may ilay sa Facebook, sa TikTok si Eni Pacquiao. Asumisurong ko duga miya kalala. Langon mabuetaw na miya wasa duga miya kalala. Wah, naman to na miya kamula kami ada so kwan yan. Time yan no. Miya ada so time yan. Ina ko na baka makapamang ni ko flower pa ka. Ini ano nga ni kino? Online man na. Di nga waten, online pa na. Di kadi nga na mag-isa makalangon ni online. Naman to na miya kamula. Ini ano nga ni kino nga flower ka? Mga kuwa. Kagawin na nakarakanang, maduga-duga na yung kabukla ko ron. Kaya ito na yung kanun. Agim niya na sa oso. Masya Allah. Nadiyanan. Ay ikalima ababay. Amapya amuslima ababay. Na mapasang ikangguna na usa mapya. Ay amiya'lu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na man dalla ala khairin kafa'ili. Isa hadith. Na man dalla ala khairin falahu mitlu ajrin. Fa'ili. Sa din sa tao amakang gunanaw sa galaba kamapiya na umakang galaba kamabu sa mapiya
Na sansa di na ni manggalo baka mapya, napaka sasaparin kaun wala, makakukuha kaun. Kates kan mga ben, na di kanu di mga minsa di seminar saya. Na sansa mates kilo babay, mapakalot siya. Na sansa galo bakyan, simbayang, manasabeh, oway, magamal, tahajud. Na pada kanoron, na ano man namya komisyan, ano man namya taskilya namya pakono siya. Oway, na pada kapan sa mo tamya pakono tiyan. Nas kanya na babu, oway, o pamaka business, na datare o fire ramida, ada gangan na fire ramida. Asay sa kada kala makomiska, na kada kala ayama na niyan, na resulta apa kekuang ka koleksyon ka pira. San sa kada kala makomiska, oay, a pyramid, mada kala makuang ka. Nakatimato ka pyramid, na di mato pyramid chuan ng tala. Na kailangan na mas mapya, kadi nga mga pyramid, ginagawa na ketumbab, pamanap kelapis ha. Na diyan ka pyramid, na di nga napakan, aparakwala, na daaban yung kakelapis. Tijaratun lang tabur. Dagangan ada aban yang kakelapis. Allahu Akbar. Nakatiman to puni kako nailinakas kanu na miya kada kanu tiya kana panuro. Miya kapira mata kapangga seminaryo. Balasan kanu Allah. Adum kata miya kada kan. Ayos to nato mo sa kaplang agwini na may to kelya kan. Dayman to na miya kapira kanu mata kapa. Oy. Na aya panu ba aya man puro manan na to na rin badak akawin. Panakapunta nga. Seminaran na. Asina rin madakan. Oy. Na isa ini, ayaw maana niyan, ayaw man na masuswatan na ditano ditutulod ako sorga. Ay dapat yun, no? Inshallah, so pada ka ditulod ako sorga. Na, isa pa na ni Ali Nabi, na tinala yahdiyaka Allahu bika rajulan wahida, khairun laka min ad-dunya wa ma fiha. Saka taubu wa tawa ituru isaba parakawalla. Ama turwa ini sabab perkawallah na tumurka abis dunia arak sudalmian. Na ino ka manindigan ka mamakadaba, ino ka dindigan ka ayaman niya na an makadala amalaba nga, baadin na una anaya mana amalaba, ayam yada ba ka, na tumo pa na disyo dunia, di mo bagibarat na nga dunia yada ba nga, katumo pa nuto adisyo dunia arak sudalmian. Ino talo manarinindigan nga mamakadaba, ino ka dingan ba ka nga makasukwa-saswaya mana, na baadin na una anaya miya kadana akalaba, ayadin na kelabang kakasunsunabi emiteron na tumur ka abisyo dunia arak sudalmian. Ay dapat ka na may kamaka sa alungan na mori. Aso mga tao ko surga tugo nabi na inna aglal jannata lam yatahassaru illa sa'at marrat bihim lam yadhkuru Allah ta'ala fiha. Mata na tugo nabi sa mga tao ko surga na daabay na mipmuko, daabay na mipmoman inuntabu sa oras sa sumya gadukiran ko dunia na dera mitadintadam ko Allah. Ay do na di khudi man nambayang na do mini man kanuna di khudi makasiminar ay daw mini man kanuna di khudi makasiminar na di khudi makapamatya sa Quran na di ko puni makapanaskin sa pada kana makasiminar ay do kana badi bikal ang ka surga akan kapakala alaan wallah ina mangorip wala we kaya paman kegedam kasang ka dunia na so tigitano inggit o din kadali o din ang koto kap kebebeka sangga dunia na mas sobraro. Aya kaboy akan nas kay dalawa ni na malay pangkatan sa surga. Allahu Akbar. Ba ana una niya na pangkatan ka. Ana mga walay karo kanap no bayam yado na sa timan na walay. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mga walay ka ko surga. Nasukon sa mga walay ka ko surga, dabiyon ko to makaaalib ito na lango-lango sa padan. Lango noong nga pamumulan, lango pamumulan. Nasuka baba ano mga walaing karoo na kitataguan sa lawasay. Akisa sabot api andang kapakasungan na paparati ang kanyan. So kung suwalay nga ko surga na mga pamumulan, na mga buwan Oge na ayabuan detaran ubuan ko surga, agubuan ko dunia nangaramu. So busungaran in detaran nila. Namida sa taam. Kasubuan ko surga nada opesian, nada akamdagien, namia kamismis atanto. Kana abadian ka dunia, asubuan nun na ana opesian, na nakamdagien. Ape kamisian, negiro amin miya kamismis, namia kakabangaw takamdagien. Apay. Nasamida pa ng tabuan. Di ba? Kenapa na ba nga pumanika? Mapikir ka, daw buwan! Ubakorumu baka ka na, minitado ka. Na ayaw po na katatado ka, na titangkatangkaan yan, so kapuro ka, kapkakawa unungari ka. Kanapa na bang ang pungama ka, pabadutan na ka. Kadina ngari ka, na sumita nga niyan po. Na miyabitop man nga amara na mamagani ka pungari. At
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ayam ya alu sa kitab, na uman katuwa na kakaban, na kalubatan, na kasamyap man gagasawa. Dan nakakinangan yan. Paman nakakabadan ka, cacakan nakaganyan. Abunda gani ay ito marana putanda ka siya budi. Allah, nakakaya sukuda buna nakasurgan. Oy, ayam maanan yan. Yatufu alayhim tadli. Adi yung takatir wallahu ta'ala sa Quran. Oy, ayam maanan yan na ipagalibatar ka sa mga pamumulaan na sa mga lamisaan na mga makalalan ipagalibatar ka na lang na klasya sapo akarni na matataguro na lang na klasya sapo ayam maanan yan na papano ka pagkisada o di na manok na matataguro sa mga talamiskan ka na lang na klasya mamis na matataguro katatagon sa mga amik ay bundatan nila na amik sa nga dunia gusto amik sa sorga nangaramu ugin na sa mida so amik ro dalanan niyan. Kenapa dia kay amik sa dunia amala amakan ako kakalanan na palalagit ka namya kala. Buah. Abi ako miya nga sa amik kina. Oh, kasaka namya kabe ako sa amik. Mata ko ro namang belo. Oy, naso amik ro na ay buah mida ni nang detara ni nangaran namya kapepetaam. Masya Allah. Nah, ayamana ni na ano pa na papano ko surga. Papano ko surga. Ayat tubuh Nabi ya kapangala iyan na mga la di sunta. Na pagkatanggan niya na tao sa surga, apatima. O di na dito pa surga. Na pagkatanggan niya na di mamagidayda. Ya fulan. Inwa kung kadi pendingan-dingan na akakanang karaken. San sama pikir ka kakanang karaken nakibetadra ka. Na kung mapikir ka adubu. Namin di betada maadubu. Niya ada suka peliu gira ka tangannya nami beli adubu. Nakanakap man. Kada pernah baru kau dulu, ada pernah baru katiti. Nakanakap man. Oy, na ilibado ka sotulannya, na pamakan natulannya, nakutup man na lumiyo, gamibali pa na papano ka atag ni naulong ka. Ya pulan, ino ako ka man di peningganingan ha, asal ako man na resipi akakenang karaken. Datiga inyaw, namin diptad man na maiyaw. Namin butuh pa na nga mananaw. Mata mo na kadipunangan, penirito, inyaw, inaloban, pita pa. Abu begitu apa mana kami betar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah benar feeling kau sangat dunia apa getag nga apa no kadi mamagidi atag ni nolong ka. Ino ka pa na mailya nga garuda atag ni nolong sa dunia. Kini nolong ka. Kasakay pagid dubunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah dia mga urip no Allah Subhanahu wa taala. Nah dia nguto na surga ka na adna kayo ko surga. Ay pagalibutun na kalaw kayo niya na lango na unga sa pada na matatagurun na ay pagalibutun no kuda na salungan. Pagalibutyan na kalay na kayo. Masiratul yawm salungan ay pagalibutyan nun. Allahu Akbar. Da pernah kaya baru nunok. Pagi so nunok na ikala ka pa numaranaw. Kaso magisya nga nunok na di ni manabi na shirk. Mga apo ame. Kaya biya kami rakano Ubang kami di kilala na shirk kanan. Ay pado mga babutay na Tagalog, mga inuno nami, tabi-tabi po. Ba na Tagalogan nuno ka. Nada, di yung mga kairo, na, yung makapya-pya kayo. Na, so po so lawas, walay nga pa ma, walay nga, nasuka ba niya, rarantar ng mga lawasay. Yufajjirunaha tafjira, na apyaan ng kapakatuga at tugwala, na tugaw. Apyaan ng kapakatuga, panikarakan. Nauna igo, panikasanga kwarto ka na, TikTok ka na. Namya ka panik mangutay sa mga kwarto ka na, yung di TikTok ka. Allah, panikasanga ruwasan ka, namya ni ko ruwas, panikasanga ato pa ka, namya ni ko. Sadi sa kapatirong na paparati ang kaniyan. Na ayabuy kuwang kasangkana na surga, na di nga na amal ka, kapiyang kay parangay, bay ka, ang muslima, amya ka pepe parangay, amya ka pepe sudah dabiyatan ka. Pada kan urun insyaallah. Insyaallah. Ayakuna ikanama babay a muslima asisiyap niya na ginawa niyang puwing na la tagussu wala tukhda'u wala ta'dhir. Aya makna niyan na babay aya rupaan yan na disekan